Arsobispo sa Sugbo miawhag sa kaparian sa lalawigan Sugbo nga direktang makig-alayon sa mga lokal nga kagamahanan di nahimutang ang ilang mga parokya aron maisgutan ang ginakanon sa mga parokyano nga tugutang makasimba. Si Femari Dumabog sa report. Halos tanang dapit sa lalawigan na downgrade na ngadto sa general community quarantine. Ubos sa lagda, gitugo na ang pagsaulog sa mga santos nga misa apan limitado gihapon ang makatambong sa kasaulugan. Sa circular kang ipagawas ni Arsobispo si Palma, higpit ang pagpatuman sa social distancing sa mga manimba ug sigurong limpyo ang mga simbahan aron makalikay sa COVID-19. Apan daghan ang mga pari nga nalibog subay sa Executive Order 17-A ni Governor Gwen Garcia nga naglimit lang sa 5 ngadto sa 10 ka mga tao nga makatambong sa santos nga misa sa mga simbahan. Subay niini miawhag si Arsobispo si Palma nga ang mga pari na sa matag parokya ang makiglambigi sa tagsa-tagsa kakagamahanang lokal aron hisgutan ang gidaghanon sa mga parokyano nga tugutang makasimba. We have told the priest to coordinate with the LGU, because every town has its own and different ways. We take extra care that people will be safe. Subling ipaibaw ni Palma nga magsugod ang anticipated mass sa alas 4 sa hapon sugod sa adlawng Miyerkules hangtod na sa adlawng Sabado. Sa makasimba ni mga adlaw, makatuman na ang mga parokyano sa naandang obligasyon matag Domingo. Fulfilling the Lord's Day. Dili lang adlaw nga Domingo, no? Miyerkules pa lang, alas 4, alas 5:30, alas 7. When you attend the Mass, you have fulfilled the Lord's Day. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.